Nagtiguang na lang, di ka ba lumulato-lato? Agoy, Noy. Nanungog mano ni mataanan eh. Gusto siguro makatilaw ay. Mabilis udar yung lato-lato eh. Hapit na kubulan na nagtuon mo. Huwag yapon ako nakuha. Di na. Pag kita na sweet to. Grabe nag mga bukol-bukol sa tong kamot. Tayan. Uy! Yeah! Para po na yung Stephen. Suman! Yeah! Paligkod na sa ko ha. Nagkapoy. Ano nga naman kadri Umana itong mga ipagsugo na ako dito sa mo ha? Uma naman tanan namang gipansugo sa kuya. Ako na po, lato-lato yabe. Katulog ang kamot yaw. Sa mana kamot eh? Yeah, ako na po yabe. Away sa guda open. Relax ba? Mura makagiulit-ulit og lato-lato noon. Huwag sa di ba? Yati Ay Ben, try lang be. Sikit na yung kamot ba? Kita katong kuan nito. Katong panapton nito, itong trap po. Pasok to be kay hapdusay na lang kamot na ako pin. Uya na ko na to ba kay pila na ka bulan na nagkuan. Sige na. Og mo kataon. Kato di pagdili dayon. Ala inay, bago pa kita gisugo. Sige na kay. So may bato nimo diri ay. Sige na. Ina ni oy. Basig di na ako ni ulit sa mga lato-lato ha. Grabe na lato-lato ni makasuyam ni maka-high blood man eh. Laayaw po na ni oy. Permite ba sa sugoon? Sugo na po ko trapo. Duda ko ba? Na-addict na ni si Kuya Deezer sa lato-lato ba? Nga na po ko sa una. Na-addict ko. Murag duda ko ba? Kung sige ni lato-lato si Kuya Deezer, muagi dyan ni si pagkapas mo. Mailhan raman na. Agay! Ay! Na! Tabi ay! Anak ko Ben katong trapo katong dito katong tarang-tarang po na trapo po itong limpyo-limpyo. Wala na paligoy-ligoy ya. Ako na po na yabi. Unsa rin ka Pin? Nagkuhan gani ko no kay para makatanong og lato-lato. Kasi mo Pin, ay sagsamok-samok Pin dito ka sa mga trupa ni Pin na Pin kay gisabot po ko ang lato-lato Pin tos magduwag-duwag pagid ka. Sus! Dito ka panghiram sa imong kambing nga trupa dito be dito sa kabe kay hirmon sa ako ni good. Ani mo oy? Ina po mo uban niya oy. Kuan. Kini murag indot na ni. Gabe kini be. Na, ani magliko-likoy man eh. Sa PC pud siguro ni no. Lain na po dato ng mga tropa eh. Di mo pera lato-lato? Tungo bito sila lato-lato. Pera mo na ko. Karon, na sila lato-lato? Sila di magpairam. Talua po dato ng mga tropa eh. Uy, tarong ba? Iharamang ka. Na. Na, kapadambod manoon eh. Kanihara gitaan eh. Pagkita kaswitoan eh. Wala na. Laay na gid kayo. Usakay pod no? Usakay pod ka ba? Pag mga bata hawd kayo ka. Pagkitaan eh. Kasi ako nagpalit sa imo ha. Hindi ko ni matuluan. Kay Brad po rin yung sa akin na lato-lato bay. Abi ni magsayon na kayo. Gilang, matuon na tag trust the price ane. Bas hindi ay sunod bulan makuha na nato ni. Ganina pa man na si Kuya Deezer bay. Duda ko ani ba? O dyan na niod to siya. Pangiram ko be kay di makumplito kung adlaw kung yung lato-lato. Yeah! Unsa ka bin? Kay narak naglaglaag ba? Pagkaon na gulito bekib, ipakaon ko ni lato-lato si mo ha. Sapot na ko sa imo ganina pa ka ba? Baliktad man ganiya. Dapat ikaw dapat mukaon kay ganina pa kang buntag nag lato-lato. Sige na ya kaon na dito ya kay ako na pud ba? Ay! Kini ya. Katong na akong kamuti oh.
Na, luan manuunta. Unsay oras sa makaon. Kabalo mo kumakaon. Atro ko dito bekib. Suya na ko si mo ha. Awat dabi. Dito kami pagkaon dito. Ad. Na. Gara ka na kablong suya patan na tulat. Magkuan-kuan bulit ka. Bulit ka. Sumugon, be. Nagtiguan na lang, di ka ba lumulato-lato? Agoy noy. Nanungog manuon ni mataanan eh. Gusto siguro makatilaw ay. Hey! Unya lang ka sa kuha. Shout out, guys! Salamat sa pagsuporta sa mga Pabandong TV, guys! Salamat po sa pag-share, pag-like, o pag-subscribe.